Pipila ka lugar sa Mindanao ang nakasinati og taas nga heat index o mabati nga init sa lawas sa tao nga milapas sa 40 degrees Celsius sukad niadtong Domingo sumala sa Pag-asa. Busa nagpahimangno ang ahensya nga magpabiling hydrated ug magdala og panagang sa kainit sa adlaw. Ari ang report ni John D. Esteban. Base sa tala sa Pag-asa, sukad niadtong Domingo, 3 ka lugar sa Mindanao ang nakasinati og taas nga heat index o ang init nga mabati sa lawas tao, nga lapas 40 degrees Celsius. Kini mao ang Zamboanga City, Cotabato City ug Davao City. Gani nabati ang 43 degrees Celsius nga kainit sa panahon sa Zamboanga City ug Davao City adlong Lunes. Sumala sa Pag-asa, mulungtad pa kini sulod sa pila ka adlaw. Sumala sa Pag-asa Zamboanga ang sobrang kainit sa panahon tungod sa pagkawala na sa northeast monsoon o hanging amihan ug ang epekto sa El Nino sa syudad nga posibleng moabot pa sa bulan sa Mayo. Busa giawhag sa Pag-asa ang katawhan labi na sa mga debotong Katoliko nga mosalmot sa mga aktibidad sa Semana Santa nga magdala og panagang sa kainit sa panahon, lakip ang pagbaon og tubig aron malikay sa dehydration. Since mainit pa rin ang panahon natin ngayon at sa mga dadating na araw is lalo na Holy Week, so yung mga pupunta ng simbahan, wag ho nating kalimutan na magdala ng protection sa init, kagaya ng payong at tubig na rin ho. Yun ang pinaka-importante. Sa Davao City, 43 degrees Celsius ang natala sa Pag-asa nga heat index alauna sa hapon adlawng Lunes. Samtang alas 12 sa udto adlawng Martes anaa sa 40 degrees Celsius ang heat index. Sumala sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office nga kini nga klasifikasyon kinahanglan og extreme caution. Kay labihan kainit ang mabati sa lawas. Posibleng magka-heat stroke ang dugay nga pagbulad sa adlaw. Hinoon gawa sa tubig, doon na pailaing pampabugnaw nga halinon na sab karon sama sa butong. Doon na kini electrolytes nga makatabang sa lawas nga magpapiling hydrated. Matud sa mga manindahay dinhi sa Dalang Torres sa Davao City, mas midaghan daw ron ang mamalit. Kada adlaw anaa sa 400 ka butong ang mahalin. Murag ipang-uhaw gid sila kay ubay-ubay man sila manganhi labi na ginig kahapon. Daghan gid sila manganhi ba. Nya. Ang ilang ginapangita ang sabaw lang. Ang kini kaning nilugit gamit ning sungay sa Cabaw. Monitag 45 pesos. Sa mga gipang-uhaw diha, syempre karon init kayong panahon, so kinahanglan gyud ta ma-hydrate. Mumo kayo. Tamis kayong sabaw. Kung ako'y mo abrean tag 5 na lang Gani sayo pa sa buntag, nag-abot-abot na ang mga customers aron mo inom og butong. Sama ni ining grupo sa mga basketball player sa usa ka tulunghaan. Perti ka init. So mao nang nipalit kag buko. Okay, uhaw pod kay gigag training. Ikaw unsa ang paagi nimo aside sa buko nga ma-hydrate ka panahon? Tubig. Tubig yun. Kanunay ka nay tubig. Kanunay. Asa man tubig nimo ron? Dahil tumbler dira ma'am. Kauban si Jojo Solarte sa camera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.